Duha ka babae samdan human magkabangga ang usa ka SUV ug usa ka tourist bus pasado alas 12 kaninang tuwang gabi sa barangay Mactan, Lapu-Lapu City. Siluan meron dina sa live update niini. May Lan wala na mapaubos pa sa liquor test ang nagmaneho sa duha ka mga sakyanan nga nalambigit apan base sa investigasyon sa traffic police gikan sa usa ka bar ang mga sakay sa SUV. Gikinahanglan pang gamitan og hydraulic tools sa mga personnel sa DRRM Lapu-Lapu City ang dung niining napiyaping SUV aron makuha ang 24 anyos nga babay nga nagmaneho niini human maipit sa manubela. Ang manubila naabot lang sa iyang tiyan dapita pat mo na kinahanglan meticulous ang atong pag-extra kaniya at kay basig doon na pa yung mga damages unya sa iyang lawas ba. Labi na nga kanang ang impact ato gi-consider. Base sa investigasyon sa Lapu-Lapu City Police Traffic Enforcement Unit, nagsubay sa managlahing direksyon ang SUV ug ang tourist bus. Gikan sa usa ka imnanan ang SUV ug padung kini sa barangay Mactan, samtang ang tourist bus padung sa barangay Buaya. Dihang nagkasugat kini sa may ML Quezon National Highway, gikatahong kalit lang miswerve ang SUV ug misud na sa lane nga gisubay sa bus. Hingihay sa moto, nagka-head on sila, pero dire na sa left side sa pass niya, right side front portion sa car. Atol sa hitabo, upatanan ang sakay sa SUV. Gawa sa 24 anyos nga Pinay nga mo'y nagmaneho sa SUV nga naipit sa manubela, nadangat usab ang laing babaeng Korean national. Hinuon, minor injuries lang ang nihaguman sa duha pa ka mga Korean nationals nga babae ug lalaki. Samtang sa habig sa tourist bus, wala kini sakay nga mga pasahero ug wara usab maangol ang driver niini. Tanan liability sa SUV. Yeah, ang hasbana to na istorya na sa dako. Nga willing ra sila sa mo shoulders tanan. Sa pagkutlo ning balita, wala pa makuha og habig ang mga biktima kay nagpaalim pa karon sa tambalanan. Don't drink when you drive. Kini ang pabalik-balik nga pahinumdom sa mga otoridad ngadto sa mga motorista. Ug kundi man gani makalikay sa inom, subling pahinumdom sa mga otoridad nga mas maayong musakay na lang og taxi o baka ubang PUV aron malikay sa disgrasya. Lan? okay na, salamat Luan Merondina.